Mga kaso sa pagpangawat sa barangay San Nicolas proper sa Dakbayan sa Sugbo nakuhaan sa CCTV. Mga sospek sa managlahing insidente ni gamit og getaway vehicle. Lakip sa nabiktima ang usa ka taong aseras nga giilugan sa iyang bag nga adunay sulod nga dakong kantidad sa kwarta. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Makita kining e-bike nga nagtuyok-tuyok nga nagpaniid sa palibot hangtod dunay mikanaog nga minoridad kinsa miilog sa bag nga iyas biktima dayon tagan og misakay sa e-bike pasibat. Nidangop ang biktima sa barangay o gipahigayon ang operasyon. Gibiyaan na sa mga suspek ang e-bike ug ang bag sa biktima. Wa makuhai ang sulod nga kwarta ug nahibalik ngadto sa tag-iya. Estimated nagi ko nang gipangkuan nga kwarta nabot og 15,000 to 20,000. So dako mo ring ingon imposible ba nga homeless siya unya diin siya kwarta do diingon siya dugay na din ang gitigom-tigom de yung taon to para lang taon na sila makaon ba. Sa laing kaso sa pagpangawat, naglambigit sa nagmotorsiklong lalaki nga nagpakarong ingnong mopalit og gabi. Samtang nag-asikaso ang tindira, misulod usab ang suspek sa tindahan o gikuha ang cellphone sa biktima dayon sibat sakay sa iyang motor. Igo na lang sa pagdangop sa barangay San Nicolas proper ang biktima. Laing kaso na usab sa pagpangawat ang nahitabo sa susamang barangay. Makita ang usa ka lalaki nga daw gatuyok-tuyok nga naglaway sa butang nga iyang gipuntaryang kawaton. Ang cellphone nga gikuptan sa biktima samtang natulog. Sa unang suway, wa mo lampos. Hangtod iyang gibalikan og nilampos gyud sa pagkuha sa cellphone o gisuksok siyang atubangan dayon lakaw. Kaning mga dawtang kuandiri tao sa ato adis palibot nga makibaw sila nga kaning San Nicolas proper equip gani siya sa CCTV kung masakpan mo gani mo kung matimingan mo nga nasakto niya makuha niyang naong so basin maulawan lang mo niya mabriso pa. Kini natabo sa mga dapit sa barangay San Nicolas proper diin gihulagway sa kapitan daghang kaso sanglit documented man sa CCTV nga gitaod sa barangay. Ang mga suspek sagad gikan sa bang dapit og modayo silang barangay aron makapamiktima. Migamit pa og e-bike busa mihangyo ang kapitan ngadto sa Cebu City Government nga tugutan silang makapamutang og number sa atop sa mga e-bike aron maklaro sa mga CCTV. Sa ingon, madali ang pagtultol kanila. Hangyo ta sa City Government o sa SITOM nga ato mutangan og number ang atop sa e-bike no para maklaro ba tanan ato ning kunon way modagan kung walay number sa atop kay para makita og kinsa ning e-bike nga gigamit sa mga krimen ba. Suportado usab sa Cebu City Police Office ang tinguha sa barangay gani moawhag sila sa LGU nga muumol og ordinansa nga maghanay sa regulasyon sa mga ingon niini nga transportasyon. Giawhag nila ang tanan nga magtinabangay sa pagsumpo sa krimen. Hopefully dili lang sa per barangay, hopefully it becomes a city ordinance. Nga ang tanan nato nga mga nga e-bike dapat i-register pod or there's some form of registration. Bisan pa man og hilagway sa Cebu City Police Office nga isolated ang nahitabo nga mga krimen sa Dakbayan, gipasalig nila nga padayon ang ilahang pagpatuman usab sa mga lakang aron masiguro ang epektibong implementasyon sa kahapsa o kalinaw sa Dakbayan sa Sugbo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.